nagpakaanak sa Diyos! Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Diyos ko, Diyos ko, nganong ginayaan mo ako? Ang RMN, miduyog sa Kristuhanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Pamalandungin ninyo ang Ebanghelyo ni San Lucas. Ato ka nang mabasa diha sa Biblia. Sa Lucas, Kapitulo 18, versikulo 9 hangtod sa 14. Ug sa samang higayon mabasa usab sa Marcos, Kapitulo 12, versikulo 28 hangtod sa 34. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang parisiyo naglain, pagtindog ug nag-ampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabahay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya siyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya maingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang parisiyo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga nagpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang pulong sa Dios. Salabugat, labaw pa sa atong masukot. Nagdala ka nato sa kangit-ngit ug sa pagkahulog. Apan adunay paglaom mo sa kadalan sa paggawas. Duyog sa atong pagpamalandong sa mga pagpasakit ug kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus. Ang RMN drama buyukbo nining balang mga adlaw sa Kwaresma. Ug tungod nini, among idalit kaninyo kining pinalahi nga sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Buhi nga Kordero. Ang halad nga putli, ang paghukom mo dangat kay siya ang gisalikway. Kung
kita makabayan. Diin ka, gikan, Dalmas. Nganong hapon naman kami uli? Gitabangan ako ang pare sa pag-adam sa altar sa simbahan alang labing unang misa sa umang adlaw. Oh, magmisa ang pare ug mga adlaw, Dalmas. Oh. Desidido na kay siya. Kay dili siya makatugot nga maoy mo dominar ning dapita ang kulto ni Senyor Brando Darko. Di ka na angay nga himuon ni Padre Frax. Kay mahimong maalaot ng siya sa mga kamot ni Senyor Brando Darko. Kinuo ko. At doon ako ang pare. Kinahanglan nga mabadlong nako si Padre Frax. Kung ba abi ay niya eh. Darbagid ko na maliso iyang desisyon. Bumisagid ko siya og mga dawa sa isbuntag. Inuo ko. Daghang mga matay kung buhaton ka na niya. Bangis ang supreme leader sa kulto nga si Senyor Brando Darko. Brando, palangga. Anong dili naman lang nimo patsyon ka na si Father Frax? Aruwa na'y sa gabal ang mga kalihukan sa kulto ining dapita. Unsa? Patyon? Patyon yun, Romualda, palangga. Oo, aruwa na'y sa gabal. Kay babag siya sa atong paglambo. Romualda, palangga. Dili makatandog sa kaligon sa kulto ang mga diskarte ug mga pagkulo ni Father Frax. Ayaw pagkumpiyansa. Si Senyor Horacio Cordero lang ang giisip ko. Kaboy labing ligon nga hulga sa kahugpungan sa mga sungayan. Apan wa na siya. Wa na'y kaliwat sa mga kordero nga nagpabiling buhi. Napapas na ang tibuok nilang pamilya. Og kana tungod nako, Brando palangga. Gisagop ka sa mga kordero. Giisip kang matuod gayud nga igsoon ni anhing Senyor Horacio Cordero. Apan, ikaw rin yapon ang nahimong hanig sa ilang kamatayon. Nahigugmalang ko nimo. Mahinungdan nga gibaligya ko kang Satanas ang akong pagkatao. Apil ang akong kalag. Naangkon ko ang pinistal tungod nimo. Ang kulto nga mapanunod unta ni Senyor Horacio Cordero. Dinhi may punta ka na ako. Og ako ang nahimo ni mong rayna palangga kong Brando. Og bahin ni Father Frax. Mapakya siya sa iyang gitinguha nga unang pagmisa ugmang adlaw. Kung gusto siya. Oh, ato niya ipahigayon ang iyang unang misa sa impyerno. Husto ka, palangga! Romualda, palangga! Husto ka! Muhangyo lang ko nimo. Itugot nga akong mapahigayon ang pinakaunang misa nining dapita, Senyor Brando Darko. Nabuang ka na ba, Padre? Hataga na to og kagawasan ang katawhan aron mo pili sa gusto nilang pagtuo. Palihog. Ayaw silang pugni nga moduol dinhi nining karaang simbahan. Mapakyas ka lang! Sangan sa bugtong ubuhi nga Diyos. Irespeto kining dapita bisan pamanog karaan na kaayo kining maong simbahan. Templo kini sa Diyos. Ako ang magbalantay sa kardero. Ang mutipa sa bagang panon,
Mamahimong miserable inig abot unya sa hustong panahon. Kung mao'y atong hisgutan ang katapusang mga adlaw. Ang paghukom sa Dios mao ang mopatigbabaw unya ni naghikayuna. Purilo niya sa iyang kasuko ang mga dautan. Dautan ang tanang katawhan, ug ang tanan, mga sumusunod ni Satanas, ug kay ako man ang iyang sinugo, nga sa ato pa. Kinahanglan nga si Satanas lang ang angayan nga simbahon pinaagi kanako. Ako, ang birbo, nga naisulat sa masahon sa kasulatan, ug nahimong tao aron isangyaw ang matod nga Dios ug ang matod nga kaluwasan sa katawhan ug tibuok kalibutan. Si Ginoong Hesukristo lang ang matuod nga Dios. Wanay lain pagkawas kaniya. Magkurog sa kahadlok ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Samtang magsingabot ang katapusang mga adlaw ug nahitabo na. Ug ayaw gyugling lahang katawhan pinaagi sa pagpatuo sa mini. Kay ang mopatigbabaw maugyod ang kamatuoran. Ang kamatuoran ug ang hustisya. Pari kag yun, hait kang manulti. Apan din hinining dapita, tingog ni Senyor Brando Darko ang sundon sa mga tao. Ug ang kulto nga akong gipangamahanan, mao ang giilan nilang relihiyon. Anaot kag yun unya inig-abot sa gikatakdang panahon. Kay sa mga adlaw niya sa Dios, tunaw niya ang dili iyaha o isalibay sa nagbukal nga impyerno. Wa kita'y mahimo, Bidyo Cordero. Palihog. Itago ang matuod akong pagkatao. Kaya ang ilang nasayran nga wa na'y nahibilin sa mga kordero human gimasakir ang tibuok pamilya. 20 katuig na ang nakalabay. Makalaom ka nga musangpit lang kunimo og kordero kung kitarang duha og way laing tao sa palibot. Salamat, Padre Frax. Ayaw ka balaka. Mabawi raon niya nimo ang unsa may imo nga ilang gikuha. Ug silutan raon niya sila inigabot sa hustong panahon. Usahay, makapangutan ako sa kong kaugalingon. Unsa ka mangyud? Kinsa ka mangyud? Apan kay nakailam ako nimo. Tubagon na sab na ako nga akong kaugalingon. Nga ikaw, si Padre Frax, usa ka pare, ug alagad sa Dios. Siguro ko nga mapakyas na sab ang pare. Mudaog na sab ang mga lawa ang mga alagad ni Satanas. Bay dalamas. Si Senyor Brando Darko maoy ang balaod ining dapita. Ang iyang tingog ang iyang kulto maoy Diyos o reliyon ining dapita. Suma sa kasaysayan ng dapita. Adunahang pamilya kuno ang gitamod ni ining dapita. Ug maoy gamhanan ang ginganlan kuno og Senyor Horacio Cordero. Apan dili siya sama niya ng Senyor Brando Darko. Kay si Senyor Horacio Cordero kuno labihan kamayong tao. Bitaw ko no.
Mao sa na istorya sa mga katiguangan, bay. Pero, kita maghiskot na, bay. Kay ay kaliwat sa mga kordero ang nabuhi ining panahon na. Tanan nila, gipamatay na. 20 na katuig ang nakalabay. Kung pananglit na apa, unsay mo ikasulti? Unsay ako ikasulti? Oh, di, imposible. Anak ka ni Senyor Brando Darko. Mao nga moalagad ka sa gisimba namo nga Diyos. Si Satanas. Nonsense. Kung wa kay maayong isulti ng Romualda, mas may pangamuhilom ka na lang ng... Wa kay batasan. Hangtod karon nagmanang karagihapon na ako. Ikaw ang hinungdan kung nganong sayo nga namatay ang akong inahan. Hoy, ayaw kalimot nga naangkon sab sa imong amahan ang nakumpahat sa mga bahandi gikan sa pamilyang kordero tungod nako. Pwes, paabutaon niya ninyo ang pagpaningil sa kahigayunan. Kay nagpakaadunahan kamo ginamit ang bahandi sa pamilya nga inyong gilupigan. Hoy, gaga! Nangamatay na sila. Giluyong na sa lubnganan ang tanang sakop sa pamilyang kordero. Wa na'y nahibiling buhi kanila! Bogo! Ayaw pasok si tita ni mo Romualda. Para iha. I don't care ug masuko nako si Manang Romualda, Dad. Oh, iha para. Mutahod ko sa ngayan akong tahuron. Kaya ang akong respeto, pinili lang ni atong angayan sa nakong irespeto. Tahura siya isip akong asawa. Kana kung dili magyud gani nimo siya madawat isip imong ikaduhang inahan. Ma'am Frika, andam na ako ning higayuna. Dili na nato kinidugayon pa, samtang wa pahingpit nga nahimong mga satanista ang tanang katawhan ug mga opisyal sa kagamhanan ni Dapita. Sige. Himuan ko ng kiniog kamanduan. Full force ang DILG ug ang DOJ paglusad og giniusang aksyon batok sa mga satanista. Salamat, Ma'am Frika. Oras na sahab aron mailhan nila ang buhi nga kordero. Gipasusi ko ang Archdiocese. Ug way Father Frax sa ilang listahan sa kaparian. Unsa? Kinsa baday ka ng pariya? Patyon ko siya, Romualda. Patyon ko ka nang nagpaka Father Frax kung si kinsa magani siya. Brando, palangga. Kalma lang gani na. Relax lang. Ah,
Apo-hapa kong dugan. Kalma. Kalma. Mawaning kapagaw sa kong tingog. Laing problema kay bago ang mga kapulisan sa lungsod. Bago na sab ang ilang hepe. Kwarta ra ang katapatan na nila Brando Palangga. Kwarta! Sige, Brando. Ada Ruanda. Nilaya si Nefara. Unsa? Unsa? O mga sulti nga ato siya mudangop sa iyang hinigugma. Kinsa ang yang litsugas yang hinigugma ha, Flavio? Ginganan og Binjo. Hoy! Batanon! Nga nagkawang sa yuta! Dili ko ikaw madawat alang sa kong unik kay iha! Ayaw cute pagpagkasayap sa pagdapat kang benjo, Dad. Kay dili ko magduha-duha ron suklan ka. Para dili angay kanimo kining pobre nga binjo! Husto si daddy ni mo Brando, Farah. Pobre ra ka ng tawhana. Wa ko kinahanglan ng imong tingog aning higayunan ng Romualda. Oh, Busa, paghilom lang ko no diha, bi. Nang, kay dili ta magkadugo, nang. tanawa ragod ka. Natakdan yung ka sa kabaduyan ng pobreng uyamot ni mong inigugma. Hilom, oy! Pobre lang tuod ko. Apan limpyo nga akong kasing-kasing. Ug matuod ang akong gugma kang para. Dili ka pobre, Binjo. Dili iyanong tao. Si Binjo Cordero. Binjo Cordero! Dugo siya sa labing adunahan nining dapita nga si Senior Horacio Cordero nga inyong gipatay. Ayaw magpatakag pamasangil! Ayaw pagpatakag ukab na ng baba ni mo, Father Frax. Pari ka nga bakakon, mangingilad! Dili ako si Father Fax. Ako ang buhi nga Cordero. Si Senior Horacio Cordero sa bagong panagway human girituki alang nining higayuna. Unsa? Dili ka si Horacio Cordero. Patay na siya! Ako si Horacio sa taguban ni Father Fax. Ako ang buhi nga Cordero nga migbangon sa lubnganan aron kamong mga dautan maoy hukman sa kamatayon. Dili mo ako mailad kung si kinsa ka man nga nagpaka-Horacio Cordero. Tanawan ninyo ang buhing uhat agi sa hait nga hinagiban sa akong kalawasan nga imong giduslak sa makadagang higayon, Brando. Tanawa, tutuki pag-ayo. Ikaw gyud kini. Buhi ka, Horacio Cordero. Ning higayon na, bayaran ninyo ang inyong kasalbahes. Dili! Brando! Dili! Palangga, Brando! Palangga! Mabaya na yun tayo na napita! Tana! Dumol na palang ka! Mga pulis! Nagpahingon rin eh! Nagmapahitason kamo. Nagpahimos kamo og bahandi nga dili inyo. Dili ka na ikahimuot sa tungamahan nga tuwa sa langit. At ba nga ang silot alang kaninyo. Senyor Brando Darko! Madam Romualda Minalita! Ampo ka mo nga malinaw sa balaw! Matilawan unya ninyo ang kalisdanan sud sa bilangguan. Dito inyong bayaran ang nahimo ninyong kasalanan, Romualda o Brando. Ipasalig ko nimo nga dili kami mabilanggo. Kwarta ra ang katapat! Yan ang mga pulis o sa huwis unya! Nga muhupot sa kaso nga inyong ipasaka batok na mo!
Ipanumpa ko ka na! Dili tanan mapalit og kwarta, Brando. Og dili sab sa tanang higayon nga magamit ang impluensya sa kwarta. Ilabi na kung maningil na ang karma. Ginoo na malandong kami nining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Magdaon ta kini kanamo nga to sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Nangayo kami kanimo sa grasya nga among gikinahanglan gikan sa among kasing-kasing. Himuag kaming instrumento alang sa kaluwasan ug dasiga kami sa pagbudlay alang sa kalambuan. O among maluluyon nga Diyos, amo unta nga hatagan og matinud-anong pagtahod og kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga sakramento. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang sala bugat, labaw pa sa atong masukot. Nagdala ka nato sa kangit-ngit ug sa pagkahulog. Apan adunay paglaom mo sa kadalan sa paggawas, si Kristo ang bayad sa atong... Ug dinhi natapos ang atong sugilanon, agi o pagpahaom nining atong pagpamalandong sa Semana Santa. Buhi nga Kordero! Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero ug ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menyosa. Spinner Ariel Mancao. Recording and audio editor Lloyd Gabiara. Soundman Ricky Porsuelo Garing. Ug mga higala sali pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Benjo Cordero, Jeffrey Gabunada, Romualda Eng Vertudaso, Brando Darko, Oji Kumpok Rakasa, Dalmas Aldwin Lacorda, Farah Marites Albores, Father Fox Marvin Caballero, Ma'am Frica DILG Secretary Derek Jennifer Dato Menyosa, Flavio Kunkatabang, Ricky Bangis Garing. Hangtod na lang sa sunod higayon, kinihigalas kang inan Ray Arellano maingon ka ninyo, ang Ginoo manalangin ka na tong tanan. Antos sa krus nga mapait, dili untay ang ihatag ang iyang kinabuhi nga hingpit. Si Kristo ang Tanawa! O sunugan ninyo iyong hari!